daghang mga pulong Binisaya nga laom o wala na gamita sa Kabisayan ug Mindanao apan madunggan pa sa mga kanta sama sa anaa sa kantang Matud Nila. Matud nila ako ang walay kamatayon nga kantang Matud Nila ni Ben Zubiri adunay mga pulong nga wala na gamita sa mga yanong panagsulti karon. Nga magdad sa imugma. Ang magmanggad nagkahulugan og aspiration kun panghinaot o pangandoy nga maangkon ang usa ka butang. Diha sa kantang Matud Nila ang ipangandoy nga maangkon mao ang gugma. Gugmang putli. Ang putli nagkahulugan og pure apan mas gipili na karon sa kadaghanan ang paggamit sa iningles. Dili maluba kini papati. Laing laom nga pulong sa kanta mao ang maluba, gagikan sa pulong luba kun dili maunsa bisan sa pagtigot. Ang magmanggad putli maluba dili na halos madunggan sa kalsada apan nagpabiling buhi diha sa kanta.